Department of Health mipasusi sa putol nga tiil nga gilabay sa landfill sa Talisay City. Hinuon nakig-alayon na ang Talisay City Police sa mga tambalanan kung asa gikan ang putol nga tiil. Ang report ni Femari Dumabo. Nabulabog ang mga manguykuyan basura sa landfill sa barangay Tapul, Dakbayan sa Talisay. Human sila nakaukab og karton nga gisudlan sa putol nga tiil sa tawo pasado 2:00 sa hapon nitong Pebrero 12. Sila na ang nagpaibaw sa mga opisyal sa barangay ug giparespondihan sa kapulisan. Wala man makadawat og opisyal nga reklamo ang Regulation, Licensing and Enforcement Division sa Department of Health sa Hinuon 7. Apan gitataw ni Dr. Anisa Patindol, ang Division Chief, nga susihon nila kini. Moto proprio kining buhaton sa ilang buhatan aron masayran kun kinsa ang nagpasagad og labay sa putol nga tiil. Nahibaw-an nga sagad maghimo nini ang mga tambalanan. Gitataw ni Patindol nga delikado sa panlawas sa tao ang mga pinutol nga parte sa lawas sa tao. Kay giisip kini nga usa sa mga infectious waste. We will conduct a motu proprio because ang severity sa kanang nakita is need gyud siya nga mag-conduct gyud mi og investigation, mag-initiate gyud ang Department of Health og investigation bisan pag walay complainant. Rest assured on that. And then as to that, we have proper disposal of waste na mukuha ang hospital nga a third party to handle the infectious waste. Kung mapamatud-an nila nga ang ospital ang naglabay sa putol nga tiil, mahimo nila kining kasuhan. Nipaygayon usab og kagulingong investigasyon ng Talisay City Police human nga sila ug ang scene of the crime operatives ang daling meresponde niini. Matod sa Talisay City Police nga nakig-alayon sila sa tambalanan kung asa kini gikan ang pinutol nga tiil. Og nasayran sa Talisay City Police nga aduna kunoy miscommunication tali sa garbage collector ug sa tambalanan. Giklaro nga gitunga ngadto sa duha ang waste material sa tambalanan, ang general waste ug pathological waste, sama sa putol nga tiil ug mga injections ug uban pa. Gingong naapil pagkolekta sa garbage collector sa general waste ang pathological waste, diin lakip ang putol nga tiil. Giklaro sa matod pa sa tambalanan nga adunay gyud sila waste service provider nga mukuha sa mga pathological waste. Ang putol nga tiil gibalik sa Talisay City Police ngadto sa hospital alang sa insakto nga paghipos niini. Obadi Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.